Mayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag sa Mga igsuon, no, we have heard once again diha sa atong ebanghelyo the incident that Jesus saw no, diha sa templo. No? Bahin sa paghatag og limos, no, gasa sa duha ka klase nga tawo. No? Ang una, ang mga dato nga nihatag no, sa sobra sa ilahang katigayunan. No? But ang ikaduha, ang byuda, na babayi na iyang gihatag no ang tanan. No? Kay maulang ang naas siya, no? Ang duha ka dako nga salapi. No? Pero nga naman, no, she had that courage no aron nihatag niya kini nga tanan. No? Kay pwede man to no ihulog niya ang usa o niya ang usa nga salapi iyang hipuson. No? But the gospel tells us today that she gave everything no ngadto sa Ginoo. It is because no naa siya dako nga pagsalig sa Dios no, nga dili siya pabayan no diha sa iyahang pagkakabos. An mauni ang usa ka mensahe nga gusto ipadangat kanato mga kaigsuonan no? Ang ato pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. The gospel no does not tells us na dili maayo ang gibuhat sa mga dato. No? Maayo pud ang ilang gibuhat because they offered, no? They shared what they have. But para kang Kristo, no, it is lacking. No? Na ay kuwang kini because walay pagtugyan no, sa ilang kinabuhi ngadto sa Dios, no? Unlike sa byuda. No? Ang kabalo ta mga kaigsuonan na ang pagkamay natagon or generosity is not a matter of the pocket, no? But it is always a matter of the heart. No? It is not the amount that counts, but the spirit of love. No? Kaya di ba ingon pa man sa usa ka saying, no? You cannot give no, without loving. No? But you can give without loving, but you cannot love no, without giving. No? And we know that Jesus is the perfect no, image no, of this poor widow. He too has given everything to the Lord, no, especially diha sa cross. No? That all of us, no, kitang tanan, should imitate. That is why we can ask ourselves today, no, asa na ba kutob ang atong pagsalig no, ngadto sa Dios? No? Are we that generous enough sa iyaha? Andam ba ta itugyan no, ang atong kinabuhi, ang atong mga problema, no, at our worries, no, our doubts, no, problema sa pinamalay, no, our fears. No? And the Lord is reminding us or telling us today, no, let us offer it to God. No? Kaya ang Ginoo kanunay na naghuwat kanato. And when we give no, our everything, no, all of this, no, kibalot nga andam siya balusan or pulihan kini sa dagan pang katigayunan o bendisyon. Parehas sa atong santa nga hinumdum karon no, si Santa Cecilia. No? Wala siya kahadlok no, sa paghatag sa iyahang kinabuhi diya sa iyang pagkamartir. No? Because naa siya dako nga pagsalig ngadto sa Ginoo. And look what happened. No? Diya sa iyang paghatag sa iyang kaugalingon, nakadawat siya sa pinakataas no nga ganti, mauman ang pakasulod no o pakaangbit sa iyang harian sa langit. That is why as we continue this holy sacrifice of the Mass, no, again the Lord is reminding us today, no, ayaw ta ka hakog no. Hinuon makabalutas sa pagiging mahinatagon, no, not only materially but most especially sa atong tagsa-tagsa nga kaugalingon, no. Ang atong tagsa-tagsa kinabuhi. Because we know that the Lord cannot be outdone in generosity. No? Dili siya magpapildi no, sa iyang pagkamayatagon because the Lord is generosity Himself. No? When we are generous to God, the Lord will be more generous to us because we are generous to Him. Amen. palihog manindog.